mo sa local brand lang. Like jug, krisa, ug uban pa na. Diri guys, walay luxury. 179. Guwa pa kay ang cake pink. Nice kayo ang ambience. Pag mga available na bread. And black pistachio roll. Kitchen. View gikan diri sa second level. Korean style chicken. Nag-addict dark na sa gawas. Hey guys, welcome to Manila, Cebu City. Aniyata karon sa Gaisano Country Mall. Usa sa bantugan na mall diri sa Cebu City during 1990s hangtod karon. Madag-umon ang kahaponon kay rainy days naman diri sa Cebu. Ang takna karon alas 4:50 sa hapon. Uban ni mininyo og mag-retro mall torta. Padulong na kita sa entrance sa mall. Mao na kini ang atubangan sa mall ug adunay taxi lane diri. In case mangita og taxi, dili na mulakaw og layo. Ani ana kita sa pinakaatubangan sa mall. Mao kini ang architectural design sa atubangan. Mosakay tag escalator padulong sa babaw. Although pwede ra mag-stairs, mag-escalator lang ta para save sa tuhod. Pag abot nato sa babaw, makita dayon nato ang ladies wear og sa right side mga cellphone accessories. Ania po dinhi ang sinihan. 1 year na ang sinihan, wala na nag-operate. Cellphone and cellphone accessories. Vlog? Hi, vlogger. Nilag masahe. Nada sinihan diri? Wala na. Wala na mga 1 year na kasi. Diri na floor na himutang ang ladies wear. Walay luxury brand diri, mga local brand lang. Like jug, krisa, ug uban pang mga local brand. Nice ang design sa dress. Musulod ta para makita ninyo. Mundo to? Mga dresses. Blouse. Brato ra? Priceless man. Yeah, nice. Swimwear. $593. $439. $335. Brato ra. 400. Dami pa doon sa baba. $400. Mga local brands lang ang naa diri guys, walay luxury brand. Lingerie and sleepwear department. Sleepwear and lingeries. 20% off. Toy Wonderland. Ako kayo ang beer. Mga toys. Children's wear, infants wear.
179. Yep. Children's wear sa left side. Naa sa upper level ang appliance department. So padulong na ta sa underground level. Kung di inahimutang ang supermarket ug ang food court, naapoy bikiri diri sa ato ang right side. Supermarket sa atong atubangan ug sa left side food court. May flower shop diri. Flower shop. Nice, oh. Gi-renovate na din ang ilang food court. Last time na to nga visit diri, dili pa kay ingunani kanindot. Last visit na to diri 2019 pa. Karon daghan na og mga food stall. Gamkin tuyo ko na to para makita ninyo ang kinatibukan sa food court. Sizzling plate, charcoal grill, naapoy soup and noodle with spot, Filipino food. Atong nantawan nilang mga dishes. Napoy orange brutus. Sorry. Mga baliw meals. 149. Chicken King. Ang bag-ong hulagway sa dining area diri sa Country Mall. Mas hapsay na karon compared sa last nato na visit diri. More food stall here. Nice. Paggawas na to, makita dayon na to ang supermarket sa ato ang left side. Supermarket. Gaisano supermarket. Hi. RC Cola? Yes, ma'am. Cheers. Zero sugar? Yes, ma'am. Pila pud ni? 22, ma'am. Yeah, nasa mi 1 liter, 36 na. Free taster. Zero sugar, guys. Dako pud ang supermarket diri sa Country Mall. Ato na pud ta sa bakery. Bakery. Ado na po available na cakes. Gawa pa kay ang cake pink. Nagtawon na to ilang mga bread. Daghan kayog mapilian na bread. Ug karon ato pong i-explore ang mga shops at ubangan sa mall. Gawa sa Jollibee, adud na po yung mga food stall. Cupcakes. Sweets. Medyo daghag tao karon kay Saturday man. Adun na po clothes minded shop. Clothes minded shops. Waffle, Oka Bakery, bread, cake, coffee, and tea. Usa kini sa trending dinhi. Musulod ta to taagi sa second entrance. Potato corner. Naapoy habal-habal lane diri sa kilid. Sulod daw ta diri. Nice kayo ang ambience. Pagsulod na to, ang aroma sa kape ang musugat. Taas kayo ang linya sa counter. Mauni ang mga available na bread.
mango cheesecake, and black pistachio roll cake. Naaray habal-habal lane diri sa gawas. Pet shop. Maki, Mickey, pet shop. Sulod na silang pet shop. Hello! May hapon. Ari na mo sa mong pet shop, ma'am. Maki and Mickey. Ang inyong supply nga gipangita na ara. Mga dog food. Mga treats. Gaisano home. Mga furnitures. Furnitures and home decorations. Hi. Ang link sa station. Old Moon Studio. Meat shop and restaurant. Sa left side ta kaganiha karon ari napunta sa right side. Thirsty. Santino Pizza. Santino's Pizza. Red Ribbon and Goldilocks. Takoyaki. Popcorn. Corn. One Talk Coffee. Tanaw na to ang sulod sa cafe. Ay, kayo ang corn. Ay, kadagko sa ilang serve. Pila po di siya, miss? 155 ma'am, ramen. Yes, Ramen. napatay dagat. Cute kayo lang mga. Nice kayo ang dining area. Private rooms. Soul Dessert Coffee. Ang taon na to ang menu. Dili lang dessert ang gi-offer diri. Bagoong City. Sa mga hilig ugma. Bagoong City. Potato Giant. Home appliance. Asian home appliance. Rib House Restaurant. Unlimited rice meals. Baby back ribs. Mr. DIY. Mr. DIY Watson's. Interface computer system. A little tea. Cat's Papa. Cat's Papa. Chinese, Japanese food. Cebu Sombibi. Pick up coffee. Sa second level na punta mag-walk through. Nantawa na to kung sa mga restaurant dire. Kanina shop kay part pa sa department store. Sa day perfume. Oh, perfume, ma'am. Hi. Perfumes. Unsa ta, miss? Hey, ma'am. Dara mo mga sample. Cute. Ay, pila po di siya? Pwede ka mapili sa iyong pangalan. Pila po di siya? Ha? 150. 150. Kitchen. Customized kitchen. Doon kay design ang mga dress. Wedding dress.
May mga bench na gibutangan sa center sa aisle or lobby. Light gun. Gurium Cafe and Bar. Mixed Korean food. O nilang menu. Mo kini ang view gikan diri sa second level. May flyover diri padulong sa UC Banilad. Parking area sa ubos. Along the highway lang ni ang Gaisano Country Mall. Open na ang A Taste of Mandarin restaurant. Arita sa Gurium Cafe and Bar. Atong suwayan. Free wifi. Musaka na ta. Usapod ni sa trend diri sa Gaisano Country Mall. Hindot ang ambience cozy with a stunning view. Diba nice? Hello! Yes, ma'am. Og ari sa set, ma'am, kay 300 plus. Ang kani siya, ma'am, kani ma'am, ay alone na ni wala siya rice. Kani ma'am, nana siya rice, pero walay drinks. Og ari ta sa set na, ma'am. 205 ni. Yes, ma'am. Kani siya, ma'am, set, ma'am, 300 plus. Ani ana ang atong food. Korean style chicken sisig with veggies. Presentation pa lang masarap na. For 390 with rice soup and tropical drink. Dine with the view. Perfect kayong pagkaluto sa sunside up. May rice alone. Atong i-mix. Lami kayo siya. Lami tiks, no? Kanang halang-halang gamay, no? So, nada siya chili. Nag-additional order po ta og hot matcha tea. Dark na sa gawas. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Please don't forget to subscribe, leave a comment, like, and share this video to your family and friends. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.